makaisbuak mateng. Isbak pa man. Ini masih di bunga tibira ya. Rabitik. Wah, Dakam kaya ta. kay tagis buwak na naman. Buta man dada mabawasan tin na busbusog tati nung dirabiti no. Gisbuta pa. Ni, ada tawag ko Tawag mo. Tawag Ay, ko. ako. Irasan mo eh. Pakigamagan. Ibatak pa di bakit? Una. Oh, kinana. Thank Oh, you. tawagin nagdakala ng sika. Oh. Ako na small na nak ng bat-bat ni bakat ko. Oh, sugay mo na Hello. kapanawan takasuti ukol mo. Dakkel ang Grabe mo tinga pa ng igang ko na. kasla hotdog. Kasla pa ng igang ko perna. Oh, nahanan. Ay sinal. Woo! Dili, tawag ko mo tan. Tawag mo. Ako rin yung telepono. Ipakay mo ma. Ano, darling? Awan, paaway na malam. Tani, orek niya ka dok ta tak-taki. Wan. Tani, madaman, madamati ko amin. Rumor di isbo. Abay basit mat kasla. Okay, sige. See you later. Bye-bye. Kasla white flower na ito yung bagay na. Oh, so ano pa yung nagbasit yung natira kaslan lusa si ka. Kasla white flower. Ay, sige. So magawi si nata, sumalik sa kaslang igat. Oh, natakan na. Thank you ah. Sige. Tuloy tinom. Sige. Okay na, see you. Sige dah. Unang tanong kaya? Pagtugtugawan, tano nabanglaw. Sige. Bye-bye. Abay, nag-ininuman nyo di. Abay, tingin ko. Dan si Dan si Katot pinat niya ang kumarol. Bumuntak na ako. Kita ni memang Mainugay ka na. okay man singaw si Oo, Katot. sige, Okay, magsingaw. okay. Mata agad ko tumawag pa gaman ni bakit ko kaya. Tete. Mamuhan din sila. Oh, sige. Wag tawag. Ay, kaya gusto ko. Okay, baba ko na. Oh, sige, salamat. Sige. Tayo tumatawag ni bakit ko eh. Tumawag mo nan. Uy, right. Oh. Ay, aga naman natabagin na kanutan eh. Kakaning-ning. Kadi mo pantas di ko na pantas. Hindi ka hindi siya ipan. Wala na to ka. Isbuka. Okay. Paano kay Marco? Ay, Man, busing, magkatama. Tanit, yung batak na ito yung phone ko. Pakikaman. Thank you. Tumatawag man ni. Ay, natawag mo nan. Tawag man na. Oh, hang makikita tayo na ginam. Oh, kita na Oh, bakukol ka. Agis mo kabayo. Abay, naginom ka di Kalman? Perme, nagpapanag kami si ka. Man, man, ininom yun. Ay, sus, may sakis ko naman ban. Oh, Grabe nga na kami alas 12, alauna, di parbago. pag-gosa man na ito. 24 nga botilya, ininom yun. May sakis, manok May ka sakis. Oh, Manok ka nga ginom ngay. Ay, sus, 24 kami. Adi sa gaisa. Sagay sa kami po. Ay, kinala. Kaya man malaki. Oh, napal. Sige, talbas. Eh.